Welcome back to my native language Cebuano tutorial. So let's begin. Where are you going? Asa ka moadto? Asa ka moadto? Asa ka moadto? How much is the fare? Tagpila ang pliti? Tagpila ang pliti? Tagpila ang pliti? Where is the location? Asa dapit ang lugar? Asa dapit ang lugar? Asa dapit ang lugar? Is this the place? Mauna ba ni ang lugar? Mauna ba ni ang lugar? Mauna ba ni ang lugar? Stop. Hunong. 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 Go. Lakaw. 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 Until next time, guys. Adios. Bye-bye.